Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Naami karon diri mga travelers diri no. Naami diri karon sa pila hektarya? 10 hectares. No, 10 hektarya mo ni ang dunya di Gopita. Mo ni ang mo ni ang kuan kinakailangan yun na mga lubi yan. Ilalom sa lubi sama. Daging. Saging. Ya. Mais 20,000 ka punuan nga kuan nga tanglad. Ya. 100,000 ka punuan nga alagbati. Plano sa amo ang dunya di Gopita. O kato ang amo ang toy kuan nga may ni iyang mga ni ang Luna din sa ato ang pwesto di Parito. Muni ang ato ang gagmayng produkto karon. Unsay mga produkto ni ato ikuan na? Sagbot. Ma, unsay mga produkto? Sagbot. Wala pa man, hinlo, kay biyaan man. Muni atong mga produkto. Muni ang Mark's Line karon nga paano? Mark's Line. Muni ang kuan karon ang kuan sa abono karon. Pa sa may mga produkto nga kuan diri pa sa mga produkto nga tanom diri. Wala. Baki. Sa mga produkto. Wala lagi kay nangalaya. Pila ka Durian. pare? Sara. Usa kalibo nga kuan, usa kalibo karon nga itanon na mo nga munggos. Dili. Kanang mais nga kuan, sweet corn. Sweet corn. Mais nga sweet corn. Usa ka tinda pa sukdi. Yun na naman. Di agri ang Muna ang haluanan diri. mas ka bono. Pantat. 2,000 ka pantat. Okay na. Mga 7,000 okay na. Pwede naman siguro ni. Hindi na oy. Kini. Isugda sa sugda. Muna ang area nga gisugdan og mga pag hagbas-hagbas ginagmay. Wagi sa nusul ni mahugaw ni mo nusul dali na lang. Isod din ang kan. Spray oh. Wala tubig.